Karon adlaw sa Lunes sa ikakatluan nga semana sulod sa tuig. Ang pagpanudlo ni Jesus inubanan kanunay ug pag-ayo. Si Jesus wala lang nakighinabi sa babayeng nagtikuko ug dili makatuyhad, gitapion pagayod niya ang iyang mga kamot ngadto sa babayi hangtod nga nakatuyhad na siya. Ang pag-ayo nagdalag dakong kahupayan sa babay nga nag-antos sulod sa 18 ka tuig na nagtikuko sa yuta sa maghayop. Gihiuli ni Jesus ang iyang dignidad isip kaliwat ni Abraham nga karon makatuyhad na ug makahangad na ngadto sa langit aron pagsimba sa Dios. Ang pangulo sa sinaguga nagdumot kang Jesus kay nag-ayo man siya sa adlawng igpapahulay. Ang maong pangulo daling misagbat sa kahinungdanon sa adlawng igpapahulay ug nagidili ang pagbudlay ug paghago ni anang adlawa. Misupak si Jesus, mipasupot sa kaimportante sa pagbuhat ug kaluoy. Ang turo ug ang asno badbaran man gani sa higot gikan sa kamalig aron lang dad-on sa gawas ug paimnon bisan sa adlawng igpapahulay. Unya nganong dili man tugutan nga malingkawas kining babay nga nag-anto sulod sa 18 na katuig. Kung ang pangulo sa sinaguga maupay anaa sa lugar sa babayi, dili gayud siya magsapayan kung unsang adlaw siya ayuho ni Jesus. Pamalandong. Ang mga kasamok sa akong kinabuhi, maubay nakapatikuko kanako? Miduol ba ako kang Jesus aron sa pagpangita ug sa pagpangayo sa iyang kaluoy ug gugma? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Hinunua, pagkaluy-anay kamo ug pagbaton ug malumong kasing-kasing alang sa usag-usa, ug pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga mahisama kaniya. Kinahanglan magkinabuhi kamo diha sa gugma, ingon nga gihigugma kita ni Kristo ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog nga dunay kalaw-ayan o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Ayaw kamo paggamit sa mga pulo nga malaw-ay, binuang o mahugawng tiaw, hinunua, angay kamong magpasalamat sa Dios. Makasiguro kamo nga walay taw nga mahilayon, malaw-ayon o hakog, nga makaambit sa gingharian ni Kristo ug sa Dios. Kay ang kahakog maoy usa ka paagi sa pagsimba sa Dios Dios. Ayaw kamo patunto ni bisan kinsa sa mga pulong binuang kay mahiagom sa kapungot sa Dios ang mosupil kaniya. Busa likayi gayud ninyo kining mga tawhana. Kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, anaa na kamo sa kahayag. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo, ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Pagpuyo kamo ingog Dios, ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Bulahan ang taw nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makig-uban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabii. Pagpuyo kamo ingog Dios, ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak.
Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom sa tampi sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa tingbunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Pagpuyo kamo ingog Dios, ingon nga kamo nga minahal niyang mga anak. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin, kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan naglaglag sa dalan sa dautan. Pagpuyo kamo ingog Dios, ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, nagtudlo si Jesus didto sa usa ka sinagoga. Didto may babayi nga giyawaan ug tungod niini nasakit siya sulod na sa 18 ka tuig. Nagtikubo na siya ug dili na makatuyhad. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, miingon siya sa babayi, "Naayo na ikaw sa imong sakit." Ug iyang gitapion ang iyang kamot sa babayi, ug diha-diha nakatuyhad siya ug gidayeg niya ang Dios. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng igpapahulay ug miingon siya sa mga tawo, "May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo ni anang mga adlawa kung gusto kamong mamaayo, apan dili sa adlawng igpapahulay." Mitubag ang Ginoo kaniya, "Mga tigpakaaron ingnon kamo. Sa adlawng igpapahulay, bisan kinsa kaninyo mubadbad sa inyong baka kun asno gikan sa kwadra, ug dad-on ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon. Karon, ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod na sa 18 ka tuig, dili ba siya mahimong ayohon sa adlawng igpapahulay?" Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya, samtang nalipay ang tanang mga tawo sa kahibulungang mga buhat ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.